balay lab. Mauna ka lab ay. Kana. Ora magkanay. Ano? Lab, nakulbaan ka? Grabing kulba na kalo kita paminaw. Ayaw di ma. Gitawa na. Jisa. Grabing kulba kita na kalaboy kay nga na feeling sa mag-ila-ila na ang kanang mga pamilya sa kanang gigugma nimo ba kanang kulba kay nya. First time ba ni nako nga ni lab. Lab kasing gaduduha ka na ko lab. Wala ko nagduha nimo. Ako alam na kulbaan jud ko kay bisin niya. Wa ka nagdaduha? Wala uy. Bisin lang kanang nakulbaan lang ko kay tungod ka na bisin. Di ko dawat sa imong mga igsuon, sa imong pamilya, nga na ba? Pag unahuna na lab, think positive lab ba? Di ba dili din nating negative. Pwede ra po, think negative. Pero dawat ka kung magkuhan ka. Ay, lagi pag unahuna na lab. Ay, oo. Dawat lang ka na lagi. Lab, bang ko nimo. lab, Dawato nimo kay- unsa ilang mga istorya. Diba, Oo. ana man dyan na. Oo, dawaton ako kay para makita nila kung unsa ko ka seryoso mo. Oh, dito lab ko na. Wala na naman siya dito sa pero kanang lab. Kanang kinaunsa ba kanang ikaw biya ay ha? Dili uy. Pag ganing kuyugan ti ka kay ako ipakita nga seryoso jud kay ko nimo. Kaya sila mama ra ba? Ay, si mama ko. Oh, si asa papa naman, ko, lab. Ha? Wala naman sila ko niya. Asa naman sila? Ayaw di ma. Bidbol na di ay. Lab ka na si ate ko, mga ate na ako. Ang mga ate na nimo nabilin, ako mo na akong ilalahon. Mga maldita po kaayo lab. Maldita kaayo sila. Ay, kabala ka lang. Kaya na kong atubangon ng ilang kamaldita para makita na ko nila nga labi. Ya lab, dagko ra ba sila lawas lab? Ay, so kaway problema dili man ko mag-adto para makigubot nila, madto ko para kanang makihusay nila ba kanang makila nila nya para may bawaan nila nga lab kay nako ang ilang man. Lab, ready na ka lab. Pwede na ko. So, tarong na imong buhok ka. Ayaw di ma. Baka 3D ka. Ayun, may bakul ba? Oh, wala na. Ay naman Gisa gisugo in taon nato ay dugay mo kay nabalik. Ganun ba ta? Sinam tayo gisuguan yung Wata rin siyang dambing oh, dami pa mo sa siya. Suguon Ko may pasangin nila nyo. Si Gisa may... liwat ka nang imong manghod ay. Adi, sala na si Iro. Iro mo sa pamaghot. Hala, kay liwat ka na nimong manghod. Karon na bihanag maabot adi ron. Pero kapag wapa biya ning atong tuntuan. Sis, Ay imong manghod ay manana. kapoy na po ng taan na si Badlong. Buwang na way buot ba? Ay! Ate, si Gisa in taon na dama daw taon na siya tanod. Ay, asa may gidala ni mo? Nagdalang kang tanong dali. Diba gisugo man kahoy man imong Gisa. Asa man ang huy? Asa man ang sugo nimo? Ay, nakalimut. Lain man ang imong gibit-bit dira. Kalimot kung kaya na unsa Sa oy. Ate. Ate, nagtanong diri si gidala ni mo. Oy, Kuan, uyab na ko, te. uyak ni mo. Mura mo kaya nag-driver? Yaman ba ka Gisa? Driver si Kan. Binukang na mo, isa. Gibaw, ikaw ang among pag-asang tulong ta, day. Nya karon namunit ka anak, day. Among ko na day afam. Driver si mura mo kaya nagtanong dito sa simbahan sa... Kuan? Buutan man ni siya. Ila sa ginoo ba ta ba? Gisa, makaon ng buotan. Ang importante na ay trabaho. Pili-pili. Tanawa na ko na panguan palandahan murag wa jud kwarta. Ayaw di ma. Sa mo kay mamili ka kagwapa nimo, mili ka gingana. Mo Gisa itaw. Ikaw man ka Buutan man ni si Saryo, te. Buotan. Kubihan. Hello ang buotan. nanguli. Rojog palwa. Kay kuan man, buutan sobra ka buutan Hilong na nanguli. Gisa. Ano na tayo ka naman nila ikaw ang pangutok may hana ka oy. Luway kayo si Saryo, te. Oh, kuno ba ning uyab, te? Ama ko ka na mo loy. Hindi okay lab dawat. Sakto ra gid ay niya pangalan niya Saryo. Dawat man ko istorya nila lab kay kanang kaybaw ka kanang lab kay tika kung unsa ilang istorya ko na dawaton niya kanang Sabay, love. para makita nila ba nga Oo seryoso pa na kay mo. labing nya kamitig kaon og saging. Ate, dawat sa ninyo ni si Saryo. Dawat, unsa na pungkol kay nawato na mo? Ilahalan sa ninyo, tiba. Ay, sus, Batasan wala. ninyo. Gisa. Dili wala na mi ana Gisa mo ko nga makaila kami an imong uyab kun makana nimo wala na nari panay. Ayaw di ma. Ako nga di sa Ate, unte. lakaw, day. ate, Klaro kanang Gisa. kanang kuan ate kanang dawat jud ako tanang istorya ng ko te pero kanang
wala ko'y problema na nang kaya kung di ko ninyo dawat, wala ko'y mahimo na, pero ako lang istorya ninyo nga love kini na ko yung manghod. Dili lagi na nagkao ng dili lang nagkao ng lablab. Dahan sa lapas mo ng lablab dong, dahan lapas mo. Ate, dili lang siya siya patambay ate ha. Ano patambay mo tambayan man guys ay uli na ba ito? Uli na gaoy. Di mo magdadaka diri laki. Ay lang ding uli dito dong kay amo ang panihapon ron usa ra gyud kilo para ra gyud na mo ang tulo. Disa gani patra sa gihapon. Pwede pa magkakaon na kasuso. Pila-pila na na ko na to. Balik lang urok na. Pila-pila na lang ka kilo bugas. Duha na lang to ka. Usa na lang to. Usa na lang ay lugaw na lang to nato. Balik lang ko na to. Diha ko na Jisa. Ay lang, dire lang ko patod, karomdom naman ko. So sa ato dito Disa ay sige. Ikaw na lang, ikaw na lang palit sa snacks ha. Ako na pang snacks. Ay, ayaw. Oy Jisa. Katandi kas kwarto ba? Limpyo naman mo. Ano to? Namoy sa siyo. Adi, Bisita palimpura na ana sa bakat ni sa baka sa kabaw. namoy ka na sinsyon eh, kay pamlitin ako ba, walang sinsyon. Oh sige ako pasinsiyan ko hindi natin pasinsiyan ako. Hoy, ang kwarto Jisa limpyo na to nanay kortina. Pwede ni ata mo Okay ra patugol. na dong oy kanang kuan naman gito dong. Okay Pwede ra na ako to patugol Jisa. Kanay mo uyab. Pwede ra og mara ka muli dong. Ti wala sinsiyo ti. Wala sinsiyo. Okay ra, okay na lang. Kanang Ay sige, magkawaya sa ni dito ka Kawaya mawaya sa dong dong, sa dong, tayo kadugo mga unsay mo ang gusto Dili lang siya sipon. siya matog te. Ay, og mara ba pula? Og mara pula. Uli ako pwede ra. oh, ganano ko sipon. Semua ka ng mga Dili mo ko pilian. adobo, mga kuan. Oh, ganano sipon sipon na, siya sipon. na. Yan ang sipon. Sige kay maglutuan na nako. Lutuan na ta. Balik na yun ta sa kuan. Jisa, huy ang aircon ba bandera to? Pila to imong kwarta lang. Nato sa mga 50 mil akong nada, 50 mil noon to. Madagan dito sa akong bangko niya. Dalan to ay. Pasnak lang to nila, pamalit sumay ba? Mga naong masaning kwarta ng aso na to. Jisa, may daan na spot mo Jisa ra makarelax na. Sige pa makang barog-barog dahil si Sapay daan na yun na Aron makarelax. Magaling kang kupal ka. Kanang firat home ha, firat home. Oh, sige. magluto. Tanan ni mga tutog merkado kay mamalit ka dito. Sa ito. Siko ako sa tutog merkado na nang sa libo na. Siko ako. Sa 5. Kayo na siko dugat ko be inyong mga